Well, nagkugi ko og atiman sa mga buwak nga tumba. Nara day sa kong likod si Frasi. Fras, mo kong gibantayan? Ha? Imo kong gibantayan? So mo ni guys ang akong mga tanom nga tumba. Karon pa ko katanom ani buwak ka. Dagan ka siya buwak niya. Dayon kausara siya mo buwak unya usa ka adlaw ra. Unya kuan na dayon kani siyang klasiha ba? I mean. Gitapol man ko ani guys good. Di kay bugnaw nya kapoy sa trabaho. Una ako ra nang gipang suksok tanan. Unya kani sila tanawang diferensya guys kung alagaan. Kani sila gitanom dayon nako diretso dire sa mayo nga yuta. Kani sila gitapok ra ko ni sa gamay kay yung kaang gamay kay yuta. Sumuntaw ni mga tikling kay pero mura gyud ni silang kasiha. Mura gyud ni sila. Same ra gyud ni sila nga kuan. Di papatubo. Pero kani sila nagkulang sa yuta. Unya diri sa pikas food guys. Kani siya ako lang ning gitanom dinhi. Kay kuan ka ng ako mabutang sa tamburong. Sige butang lang ko ni. Nilambo mong pud. Unya sumo ni siya ang uban pud sa katong kuan lagi sa usa ka kanang usa ka sige na paket usa ka subrihan nga mga liso mo ni siya ang mga buwak kalain-lain ug kuan nato nindot sa una before pero mo lagi na one day ra siya. Nya din laglag na dayon siya malaglag na din siya. Sumo ni siya guys. Tambok-tambok siya kay gibutang dayon siya nganhi. Pero mo ra siyang tapuka atong usa ganina akong gipakita ninyo mga tiklingers. Unya kanipod kani siya guys ang liso ana siya upat ra jud ka buok upat ka punuan ra man siguro ni ang nabuhi basta upat ra sumo ni siya ang nanggawas unya kani siya ambot lang ani niya kanos ani siya mamuwak dahon-dahon ra man may buwak so hopefully makakita ko buwak ani before motugnaw ang panahon kay summer flowers ra man ni sila so man yung mga flowers dinhi sa garden kani sila mga wild area nagikapoy ko og tinanom diri guys kay puti na kong pananom din haog kanang berries unya na tubo ra po mga kaning mga wild si Manoy Frasi sigira nigbantay nako pahipi nya ngari guys nganhi sa una nagtanom sa kog mga buwak dinhi mga nindot kaayo ako niya ipakita mo ni siya mga tanuma guys last year ang gitanom nako dinha nya dayon this year gikapoy na kog tinanom unang wala na itanom kaayo so mo gid ni siya bisag unsa pa na ko diha guna dinha mo balik gyapon na sila so I surrender this year kani siya guys gitawag ni siya copperful kumot kaya ni siya mura ni siya sampagita ug baho ay mura jud siya sampagita ug baho so kumot kaya ni siya kani siya luoy kay mga naong kay ngano last year gipangaon jud ni siya sa mga wild murder snails tawagan ngari sa Sweden murder snails porteng daghana last year karong tuiga wala sila ning appear so sila may migrate this year which gives respite sa mga tanom in town sa mga makaginhawa okay sus na tanawa gidabudubuhan na last year respikas wala na gid taon buwak kay tigid puti dyan na ting mga luuyag na sa ko'y panahon pagatiman I let them grow bahala sila sa buhay so na ako'y dahlia guys which I hope one of these days makakita na yung bubuha kay hastang
kinuan ako ani binubo tubig, dugay kaayo ng bukad. Pero gawas na kanay hortensia. Nindot kay ni siya og buwak guys, pero mapagi ko kita ani buwak kani og kani siya kuan man ni siya spring flowers. So patay na ako naka video. Yeah, I have this sa bintana. Yeah. Ako din ha. Yeah. Yan nasa kuan eh. Sa pikas bintana. Nibukad na gyud ang dahlia. Naabutay na kuan eh. I think I've waited for 2 months before it blooms. So, nato sa kadalya pa din. Dahlia, you are so beautiful. But it's a long time. Not fully bloom. Not bloom fully. Pero hopefully, it will full bloom tomorrow. At least, naka siya uban pa daghan. At least nakakita na jud kog duha before usalag gyud ni siya kabuok. So this is my first time to have a dahlia. So manghambog lang ko kay karon pa man ko nakatanom og dahlia, karon pa ko nakatanom og nakakitag buwak of the flower that I really admire. Pero last year I was planting some dahlias pero gikaon sa mga snails. That's why. So, siya. Hambog na lang ko. This is how it looks. So, madako pa ni siya. Nauwaw pa ni siya, nauwaw. So, nadako na siya. Oops. Mas dako dyan ni siya. Libot ni. Mas dako dyan ni siya. Oh guys. Akong gamot. Mas dako pa sa akong gamot. Wa pa siya mo full bloom. Still halfway. Then there's another one. So guys, mao ni tanan mga tanom nako this year sa garden. Bisa gamay-gamay lang akong oras pero sus okay ra pud ang hago nabalik na ko ang akong kahago pagkakita na nako sa mga buwak. Bati kayo ang panahon guys pero nanang gyud tayo ni sulpot pagka nindot na gamay sa panahon. So that is me enjoying my flowers ug ang iro nagkoy sunod-sunod kay tan-aw sad siya. So thank you guys for watching. I hope you subscribe, like and subscribe. Thank you.